Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Mo na nakos pagkanaog ha. Kadit lang, ma'am. Ngano nay? Nausabang akong huna-huna. Dili na kumubalik din eh. Unsa? Pero ni Asipyolo og Dugaya ko ninyo ng naog. Nagpaabot na ninyo si Sir Orlando. ang dali na nay. Mga naog na ta. Oh, Denise. Nay, dali na. Kupot sa kong kamot aron makakanaog kag tarong. Dawaton ti ka. Ay, Diyos ko. Diyos ko, tabangi ko. Ikaw na'y bahala na ako. Sinis, unsa ma? Oh, Dugaya ko nimo. Kanaog na diha. Noy Goryo. Ayaw lag sa kahit si mong tingog si nanay, Noy. Igot ka manggod. Yunanay gitingali na sad ano. Unsa, Noy? manaog na ko. Ay, ahain si Sir Orlando. Nasa sala. Kanina pa nang nagpaabot nimo. Kung di mo makita sa sala, lahusan na lang og sa kwarto sa ikatulong andana. Nibaw na si Ma'am Dines kung hain mahimutang ang bago na tong amo. Sige. Saka na mo. Kay maglimpyo pa ko nining sakinan. Usingan ko ni kay wala kalimpyo ni Tinoy sa miagi kay bunog pagayo. Unsay nahitabo ni Tinoy? Nganong nabunog man siya, ha? Aw, nahinay ka og kulatan ni Sir Sir Paulo. Sir. Ipangita ka ni Daddy. Oh, sir. Nana, sir. Tana. Ipangita na ko ni Sir kay nibong na tingali kung nga wa ka pa. Madapatan gini karon ikaw gyud kay ngong sidis. Ay muna kung saka. Pala ka na dugay-dugay ka ba, uy? Sunod niya kong Tinoy. Bahala mo, uy. Diyos ko. Nay, nganong bang ingon na tuman og sinultihan si Noy Goryo nimo, ha? Ingon og sa dugay namong kaila. Denise. Baby, Paulo. come. Paulo ang akong kamot. Giandam na ako ang paborito ni mo sudan. Unsa? You know, I don't cook. Pero akong gisuoyan. And I made it. Pero di lang ko sigurado kung makauyon ka ba. And so I want you to taste it. Paulo. Baby, I'm starving. Please, eat with me. Ni uban ako si nanay. Ubanan ako siya sa pagsaka nga to sa kwarto nga naimutangan ni Piolo. No need. She knows her way. Wa magpuyo din ni si nanay. Giyon sa man mo pagsiguro nga nahibaw siya kung asa siya paingon. Aron matultulan ang naimutangan ni Piolo. Denise. Oh, really? Ug usa pa, mahimo bang mamatasan ka? Imo siyang apuhan. Apuhan ninyo ni Piolo. What? Are you kidding? Kana tigwa nga akong apuhan? What the? Paulo! No, baby. Imposible ka na imong giingon. Dili mahitabo nga maapuhan ako kana siya. Ang sama niya. Usa lang siya kakatabang. Paulo! Sige na, ma'am. Sige na. Ako na lang ang muon nagsaka. Ubanin na lang si Sir Paulo. Nay, dili mahimo. Sige na. Ako na'y bahala sa akong kaugalingon. See? Okay na siya. Let's go, baby.
I'm really starving. Paulo, unsa ba? Mahimo ba dili na ko nimo guyoron? Paulo! Wala ko'y mahimo. Ni anamang gyud ko. Ang Ginoo nalay mahibawong manalipod nako. Kinsa kami kupot sa kong abaga. Anong ni aka? Unsay imong gibuhat din ni Sedes? Nganong mibalik ka? Tinoy, Di ba? Giingnan naman ka kaniadto nga ayaw na pagbalik pa gining dapita. Pero nganong ni aka? Gihatod mo ba ang imong kaugalingon sa kamatayon? Tinoy, Nabiya na. Lakaw na. Ayaw pagpakita ni Sir Orlando. Biya na si Des kung dili ka gustong may sama sa nahiagtuman ni Ella. ngano? Unsay nahitabo ni Ella, ha? Hain siya. Unsay gibuhat ni Sir Orlando niya. Si Sultihi ko, Tinoy. Unsay nahitabo ni Ma'am Ella. Dili ko mahimong isulti ni mo. Ngano? Basta, pagdali, biya na gikan dinis samtang may higayon ka pa. Si Piolo. Ang kaluha ni Sir Paulo, ayaw kabalakan niya. Wahid utang mahitabo niya. Kaluha siya ni Sir Paulo. Busa wahid utang buhato niya ni Sir Orlando. Lakaw na. Tukmod ko nimo. Unsay tabo din eh. Sir Orlando. Sir, nakita ko siya din akong itukmod aron dili makabiya. Tinoy. Mabiya ka. Umanti ka hatagi higayon nga makayatak pagbalik ning akong kaugalingon. Sir, Dili ba? Nga ingrata ka na kayo niya na, Ceres? sir, Dali. Baro. Kupot sa akong kamot. Dali na. Nagpaabot ang akong mga palad ni mo, Ceres. sir. Salamat, sir. Ang akong buhok, sir. Sakit. You fool! Nagtuo ka ng gawas kapag di ka na ko. Gitugutan ta kang makabiya na ko kaniadto tungod kay wa ko masayod nga ana aday nimo ang usa ko ka anak. Apan karon nga nasayod ako sa inyong gibuhat. Dili ako magatugot ka makabiya kapang buhi gikan sa kong puder, Seres. Sir, Nakip ang imong patayng lawas. Dinhi na madugta ning akong yuta. sir. Ni Anatas kusina. Mahimo ba buhiin ako? Nga bang ingon og sa makurentihan ka na every time nga makupot ko sa imong kamot? Bisa na gani ang pagsaghid ako sa imong panit. Do you hate me that much? Dili lang ko gustong hatagan ka og sayop kapag tuo. Pagtuong nga unsa? Nga magkauli pa ta. Kay maogi ka na mahitabo. Because in the first place, wa ta magbuhag. Buwag na ta. Giklaro ko na nimo. Mipalayo gani ko dinhi, dili ba? Mibiya ka. But it doesn't mean na buwag na ta. You are just in hiatus. Unsa? You were resting. You needed space. And so, I gave it to you. Ang akong pagtugot, wa magpasabot.
nga misugot na ko nga magbuwag ta. I was just being so nice and considerate. Unsa? Sit. Magbarog ra ko. Igor ako mutilaw sa imong giluto, di ba? Pwes magbarog ra ko. Dunganan ko na mas pagkaon. I haven't eaten yet. Mikaon ako. Busog pa ko. Igor na akong tilawan ang imong giluto. Fine. Kung dili ka gusto mong kaon, just stay here. Dili ka mahimong mubiya. Di ka mahimong mubiya din sa kusina samtang nagkaon pa ko. You will have to watch me eat till I'm done. Unsa? Mas ganahan ko mo kaon kung naa ka sa kong atubangan. Magsilbi ka nga kong appetizer. Atoon ko pa si Nanay Cedes. Atuan na siya karon sa lawak sa iyong apo. Apo ka usad niya. Never. Mata pobre ka. Ay, maybe. Pero tinuod lang ako gisulti. Dili na ako siya apuhan. She was never a part of our family. Wa ba mo makita ang kadako sa diferensya sa mga itsura? Bisan tumoy sa iyang buhok, wa ko'y nakuha gikan niya. Kay tiguang na si Nanay Cedes. No, baby. It's because dili ko siya kadugo. Usala siya kakatabang kaniadto ning among mansyon. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!